Milungtad og 11 minutos ang ginukdanay sa mga pulis sa Baganga Davao Oriental niining tulo ka mga batan-on nga nagsakay og motorsiklo. Subay sa report sa mga pulis sa Baganga nga gipost sa ilang FB page, nagpahigayon sila og regular nga pagpatrolya dihang ilang namatikdan ang mga batan-on nga nagmotorsiklo. Din ang usa niini nakahukas pa og sanina nga kalit lang gipasutuyan ang mobile patrol nga daw nang hagit hinungdan nga ilaha kining gigukod. Dihang miduol og jutay ang mga pulis, ilahang gipaminor ang mga batan-on. Apan wala mituman, imbes nga muhunong, nagpaturato hinuon kini og padagan sa motorsiklo, hinungdan nga gigukod kini sa mga pulis hangtod sa mga suok nga dapit ug ilaha kining nadakpan pinaagi sa tabang sa mga residente. Nasayran nga mga minor de edad ang mga batan-on. Oo na sir, ang ato ang kapulisan sir kada hapon nagakantag na sila kuan kaning kita nga police special disability along sa ato ang area of responsibility. So nakita ni sa ang kapulisan ning kuan sir kaning nagamotor nagukas kung asa ang driver minor, so ilahang gi para unta pero mao na nagpagupot bagid sa ato ang kapulisan pero nakuha lang gihapon nato ang minor nga driver. Gi-impound sa mga pulis ang motorsiklo, samtang ang mga batan-on gi-turn over na ngadto sa ilang mga ginikanan. Kay subay sa Republic Act 4136 kon Land Transportation and Traffic Code of the Philippines, bawal ang mga minor de edad nga mo-drive og motorsiklo. Nanawagan usab ang mga pulis sa Baganga ngadto sa mga ginikanan nga dili tugutan ng ilang mga anak nga minor de edad nga mo-drive og mga sakyanan, hilabi na sa motorsiklo.